Mag-usap kami, namatay si Jesu Cristo dito sa Kalbaryo. Ganito. Ikinapulog usa nga istasyon. Maria ug si Juan. Daygon ug simbahon ka o Kristo. Sa mahal mong cross, iluwas mo ang kalibutan. Pamalandong. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug agsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Si Maria wala makasantog kung gano nga kinahanglan magantos o mamatay sa krus ang iyang pinalanggang anak. Apan sa kinahiladman sa iyang kasing-kasing, dunay gugma nga nagpuyo. Ang gugma nga bisan pa sa kalisdanan dili magapabulag kang Jesus ug Maria. Ang gugma nga dili mahadlok bisan pa sa kamatayon. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa kinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog usab didto, mingon siya sa tinun-an, "Aniya ang imong anak." Sukad niadto, ipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pagampo, unsa kaha kapait ang nabati ni Maria samtang mibarog siya sa tiilan sa krus. Wala siya mahimo, wala siya matingog. Bisan sa tiliwala sa mapait nga pagantos, ang iyang gugma nagpadayon unsa katamis ang gugma ni Jesus. Iyang gihatag ang usa ka anak ngadto sa iyang inahan.
ug ang inahan ngadto sa anak. O Ginoo, pagkadako sa imong gugma kanako, bisan sa mapait mong kahimtang, bisan sa katupusang takna sa imong kinabuhi, nagahuna pa ikaw sa paghatag kanako dakong kasa. Imong gitugyan ang imong inahan ngadto kang Juan, ug sa samang paagi ang imong kaugalingong inahan nahimong inahan usab nako. Si Maria mausab ang akong inahan. O Maria, himuha akong buutan nimong anak. Tabangi ako sa kanunay sa tanan nakong kalistanan, labi na sa takna sa akong kamatayon. Amahan namo mga sa langit, pagdaygo nimong ngalan, umabot ka namo imong hirian, matuman imong buot dinhi sa yuta, inguman sa langit. Hanggang namos matagadlaw, ihatag ka namo karamadlawa. O pasaylo kami sa among mga sala. May nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ayaw itugot mahulog kami sa mga pagsulay. Hinunua luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya. Ang Ilong Diyos manaha kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, bulan usab ang malbunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. O Ginoong Jesucristo, gilansan sa krus. Kaluy kami. Nasa kamalan. Graduate, magbibig up.